Mahalo kami kanino Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, nahalikay kami kaninay sa sala, nahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumong sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ang tanawa ang among pagkamakasasala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita kang timaan sa panaginip sunay ang panagdait manaa kaninyo. Yes. Congratulations. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ikaw nga gahinulsol sa imong mga sala, ang nganog andam ikaw nga mokalawat kaniya nining bangkete. Ginoo, dili ako ang ay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato lang sa kinabuhi dayon. Amen.
magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwason ta kanamo sa mga sala, magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo nga to kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Mapaubsanon kami naghangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasandaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa siyang daotang mga espiritu, na naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa mga kalag. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo o pasalamat. Maayong buntag sa tanan. Una sa tanan atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagpili ug pagpadala kanako dinhi sa Holy Rosary Parish, Macalibre, Alto, Lupicayna. Pakpakan ang Ginoo. Ato sa pasalamatan, ako pasalamatan si Archbishop Martin sa imong pagsalig kanako Archbishop nga mahimong kauban sa panaw sa pagtuo sa katawhan dinhi sa parokya. Archbishop, daghan kaayong salamat. Ako po nga pasalamat ngadto sa ato ang liturgist si Reverend Father John Lee Sarinas, ang Victor sa St. John Paul II o ang Kura Paroko sa Banyadero. Salamat kayo, Father Cody. And of course, ato ang mga seminarians nga ni Abag, meaning ni Uban, no? Salamat ka at nga to kang seminarian Kili James Susias o kang seminarian Tristan Malon. Salamat kayo. Ato silang iampo nga mapari. Dayon ato pasalamat usab sa DXBD uban kang Sir Manuel Ronquillo. Pasalamatan kita, salamat sa pag-live. And of course ato pasalamat ngadto kang Vice Gov, Honorable Vice Gov Ma'am Weng Gutierrez. Thank you sa imong presensya. Ngadto sa ato ang mga opisyalis dinhi sa barangay Macalibre Alto, pinanguluhan sa atong barangay captain, Kapitan Arlito Coronel, uban sa mga konsihalis. Ato silang pakpakan, no? Sa membro sa Parish Pastoral Council, nato kang Insi Rida. Salamat kayo, Insi Rida Lihat. Sa mga chapel leaders, ingon man usab sa ato ang finance officer si Ate Flor Diles Lumayaga. Kapakpakan. Ato po daw patindogo di kung mention inyo hangalan ha. Ato patindogon ang mga matuhuon sa mga kapilya uban sa ilang leader. Sa kapilya sa Burgos, uban sa ilang kapilya leader si Kapitan Marifi Barinas. Asa naman, taga Burgos, salamat. Sa katauhan sa Mabas, sabang Mabas? Mabas. Wala. Papagpakan, bisag wala. Sa Bagong Silang, uban silang leader, si Naililit Nisnisan, uban sa mga matuhuon. Bagong Silang. Lima kabuok. Ngadto sa barangay Mahayahay, sa ilang leader si Ate Rosa Limkay. Mahayahay. At ara, salamat. Barangay Quirino, uban sa ilang leader si Tidaylin Tiro. Kapatindogon. Nayang koan. Uli Minister. Sa Bonifacio, uban sa ilang leader si Timila Limpahan. Uban sa mga matuon. Salamat kayo. Ngadto sa
Dampalan, ang ilang leader mao si Marlo Himuros. Salamat kayo uban sa mga matuhoon. Sa Zamora, uban sa ilang leader mao si Konsehal J. Arandid og sa mga matuhoon sa Zamora, Haman Zamora. Okay, salamat kayo. Sa Barangay Dalakon, uban sa ilahang leader nga mao si Kapitan Jovita Basar, uban sa mga matuon. Salamat kayo. Manggihan, uban sa ilahang leader nga mao si Patricio Junjun Igia, uban sa mga matuon. Sa Sirin, uban sa ilahang matuon nga si Edna Banjala, sa ilang leader si mga matuon sa Sirin. Salamat kayo sa inyong presensya, and of course, now by kapiliang wala mensyon. Tanan no? And of course, sa Makalibre, ato patindogo ng Makalibre. Makalibre, where are you? Okay, salamat kayo. Ako pong pasalamat nga to sa mga leaders, sa mga apostolado o mga ministries, GSK leaders, membro dinhi sa sentro o sa mga kapilya ngadto sa ato ang mga kabatanunan ng leader nila si Mas Auban sa ilang mga kauban. Okay. Salamat kayo sa altar servers kinsa inyong auban ni Ricky. Okay, ito pasalamatan sila. O ngadto usab sa atong choir. Salamat kayo ha sa inyong lawanong tingog. Minti na ha o mindot pang i-improve para sa pista pohon. Ha? Okay. And of course, ngadto sa tuang commentator. Thank you so much sa inyo sa pag-uban. Salamat kaayo. Salamat usab ngadto sa katawhan sa nakadaiya nga dapit nga miuban nato ang CCRM, Catholic Charismatic Renewal Movement. Patindogo nato sila. Ha? Okay, salamat kayo sa inyong presensya. Ha? Salamat usab sa mga katawhan nga gikan sa lungsod, nagadaang lungsod nga dili sila miyembro sa charismatic pero miuban sila nato, no? Salamat kaayo ninyo sa inyong anhi na ay taga Jimenez, taga Clarin, taga Oroqueta, na ay taga Usamis. No? Salamat kayo sa inyong presensya. And of course, akong patindugon ang mga pamilya sa Gata. Uban sa akong mga igsuon, ug sa akong amahan, ug mga kaparyentihan sa Gata. Akong mga paryente, miduyog sila sa akong installation. Salamat kayo sa inyong presensya. O sa tanan nga nahimong kabahin, salamat kayo ha sa inyong pagtabang nga sa inyong ni Bishop ganina nga magtinabangay gyud ta. Bishop, matinabangon gyud sila Bishop sa ako ang nasinati 1 week paman ko dinhi. Matinabangon sila Bishop ug hinaot nga mupadayon ang inyong atong pagtinabangay ha. So sa tanan, salamat kaayo atong pagpatan ang tanan. Para mahapsay ang atong pagpangaon karon nga unta. Para mahapsay nga gamay ang taon ning ato ang space din ha, ang mahadot tag mahugno, no? So para mahapsay mauna nga sa atong pagpangaon si Archbishop kaubang mga pari si Father Cody, si Vice Gob adto ta sa dito sa sa sala sa kumbento. And ang ako ang ani po nga part na duha man na diya kabahin diri nga part ang akong pamilya no sa Clarin. Dayon ang mga miyembro sa charismatic o ang mga matuhuon gikan sa nakadaiyang kapilya pabilin alang mo diriha naay pagkaon diha nga ibutang. Okay? So naay mo facilitate ninyo, naay pagkaon nga i-serve ninyo. So para dili ta maghuot yung taon dito daghan na napay mga langaw niya na
So mauna nga aron ma-minimize og dili pod ang langaw ma-distribute pod ang langaw, no? So dito ang uban mangaon ang atong mga sagbot atong ilabay sa hustong naay basurahan na isako na dihana, no, palihog lang og ibutang ang ato ang mga basura aron ang langaw dili in town musdaghan pa, no? So kanatong tanan daghan og daghan kaayong salamat. Itong pakpakan ang Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos na makagagahon sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ato nang nahalad ang santos nga misa, atong bawlo ng gugmag kaluoy sa Dios. Atong daygo ng Ginoo, atong pakpakan ng Ginoo, ug ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen Sakutay. Salamat atong tanan. Vice Group, among gihangyo sa para sa picture taking. Vice Group. Thank you.